nahitabog nga sunog ganyan sa Kabuntagon diri sa public market barangay Lagaw taon no makalo yang atong mga vendors ganiya sunog in town kaganihang kadlaw diri sa may public market sa may barangay Lagaw ang kayo kasing mga paninda prutas o gulay laki pa pati ring stall sa isdaan, karnihan. Wala nga isan pang ulan-ulan kagabi ang na-experience ko sa Region 12 apan do sa public market barangay Lagaw Jensan subo kay pabalandungon kay sunog in town ang kining ato mga ng pwesto sa ato mga gagmay nga mga negosyante sa naisgutang barangay.